Salamat ako sa Ginoo na Salamat kasi ginatagaan may panglawas. Oh, nami karon tay kay kuan may manaygon. Tay. Diri lang oh, lingkod na diri lang. Kumana mo pamahon ay tay? Ah, kisa may maglungag din ninyo, ikamura. Ako nagkalungag ka niya, please ka na. Ah, ikaw ra kamura daing duha mo nagkumbati-kumbati di dire. Oo, kumira. Kamuray kumbati sa kinabuhi. Kamuran duha. Nangaminyo na ako ng mga anak. Ah, nangaminyo na. Tuwa po dahil sila giyo. Oo. Kami nagpasalamat sa grasya na among nadawa. Pagkamaayo mo, O Diyos, dili tulad. Kami nag-aawit sa imong ngalan na nasambi. Walaing Diyos na buhi, hinungdan sa among pagsali. Kami mulan, sa imong presensya, kami naglalay. Hatag mo itong anak sa pagluwas ng kalibutan, pagkat wala na kang problema kung ang Diyos kauban ka. Kami nagpasalamat sa grasya na among nadawa. Pagkamaayo mo, O Diyos, dili tulad. Kami nagpagsali, kami mulan, sa imong presensya, kami magdadayi. Sa iyong presensya, kami magdadayi. Ato ang pasalamat. Nami gidala nga pagpasalamat tay ognay. Oh. Oh. Nami ipadala nami ihatag inyo nga pagpasalamat. Karon mo ay katapusan nga adlaw sa tuig 2023. Magpasalamat ta sa Ginoo nga gihatagan ta og may panglawas. Gihatagan ta og maayo nga panahon og maayo nga taas nga kinabuhi. Okay, sibog tama. Magpasalamat ta sa ato ang sponsor. Okay na pwede mo makainom na og ano, makapainit, makainom og gatas. Oh, ay gatas na po'y bugas. Dahil naapod tayo mga nilatagikan sa ato ang sponsor. sandwich. Okay na nang daghanay aron taon-taon pod nga. Mga pi ba bunay? Ha? Okay na ay kape. Ay, Nodil. Oh. Og di pa mo kalungang napamusbasakan, pwede mo mag-snack sa og biscuits. Then naapod tay mga tinapa o kanang kape nga barako. Sakang, makati eh. Ako ra gyud para wala kay. Pasalamat sa mga sponsors nga kanang naghatag sila ron sa ilang sobrang nga panalangin sa toa. Ka ang naghatag si
pasalamatan ni Kapitan Manuel de Lopez Jr. sa atong sponsor, ni Mr. and Mrs. Michelle Diaz, ng taga-Sipak, na yun, Mr. and Mrs. Pakibo sa Maranding, kaya CDC, sa gawin panalangin nga, share sa inyo karong bagong taon. Salamat sa Ginoo. Pasalamat. Salamat Sabi kayo. na, mayo pod ang lawas. Mayo ako ng pasalamatan. Pwede na to. Sige, mag-ampot ta. Para yung nanay o yung tatay. Okay, mag-ampo ta og nay og tay. Amahan nga balaan tagya sa mong kinabuhi ning takna o Dios niining matahom nga adlaw nga Domingo. Ani kami dinhi sa ilang tatay nanay nga diin naghimo niining outreach program Hinaut o Dios nga silang nanay tatay nga silang duha ra diri sa Panimalay. Ikaw mag-uban kanila og magagiya maghatag kanunay og maayong panglawas og ikaw maghatag kanila usab og dugang kusog sa ilahang pag alagad og pagdaig diha kanimo. Agi og pagpasalamat kanimo o Dios among iuli ang tanan diha kanimo og sa ngalan ni Jesus among luwas. Amen. Amen. Happy New Year! Salamat! Okay, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Magpasalamat ako sa Ginoo na Salamat kasi ginataga may panglawas. Okay, daghang kayong salamat. Unsa nay? Salamat sa po na yatag ng itaw. Taod-taod na inyo mahurot kay duhaman mo. Ha? Okay. magpasalamat ako sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Ginoo nga tagaan tag may panglawas ba? Ang grasya. O grasya. Okay, salamat kayo tay ha. Nay. Salamat kayo.